Giingnan tika, basta ingon ana, motukar imong kamaldita, di gid ko mag kuan-kuan nimo. Di gid ko malaban nimo. Bahala ka na. Bahala ka na. Bahala ka na. Dahil gid na sila. Kalakot kaayo. Gang, gang. Makalagot kay mga tambay dito. Nga naman? Ila ko gibastos. Gibastos ka? Oh, ila gisagbang akong lubot. Kalakot kaayo. Kahilas gid kaayo oy. Mga gwapo. Kahilas ko nila god. Minusan nila sa sko, ah. Alakot Lusan sila sa kaayo. kuha dito? Sinagi lang gid ako. Ila gid ang gisagbang akong Kuwat ako lubot. ra, hawat ako ra. Napatawanay dayon sila. Kuwat ako diya ka kwanton. Katuwagan na sila, gang, para malugdain na sila. Di na sila magyano-yano. A few moments later. Mo na diya, hilas kayo ng mga tambay. Mo na magsikinsa. Nilay. Asa to? Daghan mo to sila nagpundok dito. Katubang dagan kay tato, kato ganda ko kay lungag ang yadunggan. Nga katong naka puti og sleeveless, nako kay lawas Ako mga kung lawas nga dagag tato. Oo. Ito ka rin sa siguro ng imong pagkamaldita. Naguna-una na sa siguro ka dito. Ha? Gago! Giingnan tika, basta ingon ana, motukar imong kamaldita, di gid ko mag kuan-kuan nimo. Di gid ko malaban nimo. Bahala ka na. Bahala ka na. Bahala ka na. Sus, bahala ka Kasagdan na. lang gid ito nimo. Pasagdaan, kay ito ka rin mo kamaldita. Libog na. Kita ko ara baglawas ato ano siya.